Mga higala, kumusta? Laing panahon usab alang ka natong tanan sa dili pa shout out kang Ayan Pagamalan atong higala diha sa Maputi Inaawan. May pagkagwapohon ni mga kaigsunon atong higala si Ayan nga Pagamalan, may pagka-jokiron sa og sa binatan-on nga pagkaistorya ko ani siya kanang may pagkatsulukoy ba. Inusab kang Mario Cañida pari kang Luloy Takbas. Alan Sadam atong nailhan sa una isog kini si Agaw Sadam maligdong ni nga tao mga kaigsunan. Inusab kang Rosalie Madula Dicano diha sa Kuwait sis ayo-ayo diha kang Renilyn Valdez Carnoso, Carnoso family. Inusab kang Rodina Alfonso Dala diha sa Purok 6 Tuburan. Dala family, kumusta ka mong tanan mga palangga? Laing dalit, halad alang ka natong tanan. Ania. Pulong naghawang. Mga pulong mitapot sa nangalimyon nga kabulakan. Sa pulong lamang, muabot ka sa ulahing mga adlaw. Mga pangandoy ug pagpiko sa mga tuhod. Ing kaisipan, nakigbisog pagkamot sa sidsid sa sapot ni Bathala. Mi pasunding ang panagway mong mabihag. Nga mo itubag sa akong mga pag-ampo. Apan hanap ng paglaom nga akong nakitaan sa malulot mong mga mata. Diya sa akong kalisang o kabalisa. Kabalaka, mihari ning kahilanman. Pamasin nga mahanaw ka ning kaisipan. Ug mao'y hulga sa akong pagpakabuhi. Ug ako anda magpaulipon, mosilbi, ibugti king kinabuhi, busa laumi. Dili kagayud masakitan. Ikaw ang tanan alang kanako. Ikaw ug ako, akong pinangga. Ug sa katapusan, nahanaw, wa ka na sa akong pananaw. Ang akong mga saad, pagbati ug pangindahay, napadpad, naluad, sa matuod, ania ako karon sa kalibutan giliminan sa kangitngit. Mao kini ang kapalaran ko kanimo. Apan pangandoy nga dili ka mag-inusara. Sa sinugdan hangtod karon ug karon hangtod sa katapusan, ang imong larawan gayoy nanganino. Apan sangilit sa akong pag-inusara, ikaw ug ako, pagbating, way pagkatunaw.